perfume. Esa tiene muy bonita. Sí, mira, esa tiene muy bonita. Y la tienda muy bonita. Sí, muy bonita la tienda. Wow. Y sale natural, ¿eh? Mini bomba. Este es para ducha, ¿no? Lucha, no lo sé. Sí, sale, ¿no? Ah, Sí, creo. ay. Oh my goodness. Ah, qué rico, yo quiero eso. Oh my god. Ah. Ganda. Mira, qué calentito. Mira ahí. Ay, qué bonito. ¿Te quieres, rico. mamá? No. Yo tengo. ¿Tú quieres, mamá? No, yo tengo. Quiero para... Mira, mucho aloe vera. Mm, Yo necesito mi taza. sí. Ah, mira, yo tengo ese. ¿Qué es eso? Este. Este para masaje. Ah, ¿masaje? Me regaló, mira ahí. ¿Masaje? Sí, masaje. Guys, tanaw, klaro ba ninyo? Ako'y paubos-ubos kamay. So, para maklaro. So, wala na ako kaunting kanina, guys, cause nalubat na ako. And then, naglaro-laro mo dito asa may nagpadulo. First time na ako nga nainigalo ngayon na ni kataghan. So, share lang na ako. So blessed. Oh, saan man nila ako. Hanggang kayo. Mga sinina. My goodness. Sinina. Black. And then this. So. Siksik kayo. It's so special. Duha. Grabe. Wala ko mas tuloy. Cool. Bracelet, guys. Yun si Marlon sa para sa anang Scorpio. Kami from Enseñora. Patos.
So cute. Patos. Jacket. Para sa winter. So cute. Saan yung color? Ginagan? Ito yung color. Kahit ako na ko sa kukraki. And then, more ito rin unboxing. Kadaghan. Scarf. Parinani din siya. Buta ni para asam ni para sliu para anak. Ito. Rikish. Hi gaboy. Humok ka siya. Humok. Kani. Sister sa kong body. Bihatag niya. Thank you. Then, mga pagwapa. Kani yung hatag mga pagwapa. Wow! Oh. Kadaghan. Oh. Nenen. Ikot. Ikot sa buhok. Cleansing for, now I'll say for lips, face, and eyes. Nail polish for 40 seconds. The polish. Ooh, it's a black gel effect, and it's a Jaitan and white. Wow. And this. Perfume. Ay. Bango. Guys, mo. Grabe. Grabe, naka-box pa gid siya. Kay kahon. Sabi sa special. Saan yung pag-abri? Wow! It's a color blue, pink, brown. Wow! So, man yung isa. Isa pa rin. Wow. Blush? Blush, no? Para blush. Wow. Oh, and then ito siya. Creamy cleanser with vitamin E, organic rose. Wow. Sabi. Wala akong masabi. My God. So, siya.
facial exfoliating pads. So, kung na siguro mag-wash ko sa face with gel. Hindi mo siya arti-arti sa dagway. Ay, ano, crowd-gagler. Dahil, ano sa mga po namin? Ay, grabe siya. Reusable clothes. Same. Pero kani siya reusable. Pwede siya mo labahan. Pwede siya ma-reuse. Regards. Oh my goodness. Una pa. Para maglimpyo ko sa imong kuko. Tapos siya divide. Divide mong mga tumagko. Yung mga luyan nga mga tiil. Pwede na ni para dili mag-uban. So, ito lang po ni. Lighting gloves. Pwede naman sa mga nagmumulong sa lawas, ng sabon. Dahil, ayun, biniyat na siya. Ito isa. Invitation only makeup brush. Makeup brush set. Dada kayo. Ano ko yung brush? Nasa name. Nasang dako para brush powder and buffing foundation brush. So, kani siya. Napod siya concealer brush. So, then, muna siyang next. Concealer eye shading brush. Pang eye shading. O eyebrows brush. Lahi dahil ni, ha? Hindi na pinpurahan at ang dagway. Hindi mag-tiburit si sa dagway pero atong pimples dira. Daghan kaayo mo tubrok. So, mo to. Grabe kayo ka nga adlaw para sa ako. Unexpected yun nga. Hindi sila unexpected kayo nga. Wala po nagdahaw nga grabe dahil lang pag-celebrate sila nga sa Three Kings. Kay sa kung maghatag ta og mga giving gifts sa December 25 ang tinghatag sa mga maghatag sa gifts or sa New Year. Pero sa ila Three Kings daghan kay mamuto sila. Wala yung ko nagdahong kay wala ba na sa ato nga maghatag sa Three Kings. So unexpected gid kayo. Grabe. Thanks God. Praise God. So blessed. Wala ko may so salty. Mucho gracias. Mucho gracias, señora. And mama Angela. Mucho gracias. So, thank you. Wala na ko'y may storya. Thank you very much. Dili na ko mahuman ani magpasalamat. Kung magpasalamat ko kay God. Thank you very much, God. Kung itagaan nga sama kanila nga maayo kayo para maayo kay sila sa ako. I-treat ko nila as special. Sama sa ilang pamilya. As extended family. Wala na ko masulti.
Thank you very much. Thank you very much. So, ano to? So, mag-close na ko sa akong vlog, guys. Thank you very much for watching. Please do like. And then, please subscribe on our channel. Thank you. Bye-bye. Adios.